balik sa ko kanang na nakalimot ko gud nalimot ko dai na pa di ko ipapapas. Sige mas tingkat day. Pwede sa ta pautang. Ana po pautang day. Pwede ta pautang. Grabe, makahigayon na gyud tong way mga income. Pero do na pero. O nga naman pod. Do ta pautang inig humak ana bayad ka automatic. Utang niya ba automatic? Kay kung dili mo bayad, nara ba koy daghang makasagha limangoy papa ako ninyo siwit. Basta mga kailima yung adlaw ninyo diya tanan. February naman dayro no. Unya sa February na diha ang pizza sa paghinig ug maay. Unya ang uban ron magtiayon nagplano kung nasa mag-date, ang uban mag-beach, ang uban pod ngadto lag plaza, ang uban magplano gyud nga bungga kayo nga ngadto sa hotel. Sana all. Kana sila doon na ni mga budget. Kaya doon na po tayo mga nag-uyab magtiayon nga wagid tayo budget na mga low income. Niya karon ngadto ta ni 30 pisot. Kung sa ikasulti niya kalabot niya ning mga tao nga nag-uyab magtiayon nga wagid din tayo budget. Timing kayo kay cellphone sa 30 pisot. Ari ta paliw dire. Ay. Oy, ay 30 pisot. Ay, mayong yung adlaw diha. Laag ko kay kining doon ako kuan ba nga. Karon Valentine sa magid hapit. No, kay February naman ron. At kamo sa imong asawa nagplano na mo asa mo mag sa pagkakaron ang akong giplanuhan kay mga sunod semana pa man Valentine's Day. Wa sa ko magplano kung asa mi mag-date sa akong asawa. Ang giplanuhan kung saon ako nga maka-exit ko sa akong asawa. Kay para ma-date na ko tong usa. Plano gina ko awayon ako karon gabi para magkabuwag mi. So para wala na koy bantayan inig Valentine's Day para maka-date ko tong usa to adto sa pikas. Kana. Anya. Kini lagi kay sama nimo nga doon na po kay plano ba? Akong una-una nga gatong dagko bitaw budget, dagko sweldo, maka-afford gyud sila atong mga beach, plaza, hotel, date. Tinod gina. Doon na may uban nga mga low income. Why budget John? Why budget? Why budget? May sama nimo. Unsa may ika-advise nimo ni ana kana mga ako daghang ko advice. Ari ta mag-una sa managtiayon. Managtiayon kana managtiayon. Kung ari ta sa managtiayon, dili porket dugay na kay mo nagpuyo, dili nimo siya i-date sa Valentine's Day. I-date gyud na nimo. Di ba? I-date gyud na nimo. So, labi na gyud tong mga asawa nga mabutan. Kana mga asawa nga butan nya, do na kay kwarta-kwarta gamay, imo gyud siyang i-date o kanang presentable sad nga ditanan. Guman yung date, pwede sa nimo siya romansahon sa presentable. Basta na lang kay kaya kana. Pero do na pero. Ngano man? Katong mga asawa nga mga maldita kayo ay mo pag-expect nga i-date mo yung bana. Kung nangandoy mo chocolate, pag-usap mo kakaos nyo ha. Tinyo mga animala sa waha mo, ha? Magkaroon magpadungog-dungog mo may tagaan mo tubleron. Pag-usap mo si Kwate dito. Napay buwak. Buwak. Anggoy. Kita mga estudyante naguyab-uyab dol. Why budget? Kana okay na siya pangutanahan. Kana. Ako ka-suggest anang mga estudyante nga kanang naguyab-uyab ron nya kanang way mga budget. Ay lang sa mo paguyab-uyab oy. Nya, kung di igay mapungan ng uwag ninyo, nya siyempre di na mahitabo ng Valentine's Day nga way anana. Nana. Di na malikayan. Mabita nang dili jud katoy ka ipagkapangutana nga daghan jud kay nataong Nobyembre. Makwenta biya. Makwenta man na siya. Daghan jud kay nataong sa Nobyembre. So, ang katong mga low budget diha para makasave mo. Ari mo dako kay bakante ning kanipaan ako dire. Dako kay bakante ni dire. Libre ni dol. Libre lang? Libre ni dire. Pero why libre kaon? Ang wala libre yun lang. Dili, pwede gyapon ni siya. Ang kinila sa ako pibaw, doon ako diri gitawag Kanipaan Beach. Or Kanipaan Lodging House. Ang ganda ko na Kanipaan Lodging House, barato ra siya ang ato ang bayad. Kuan ang atong overnight dire, only 10 pesos. Ang overnight na siya. Affordable kayo. Pero makantos lumos kadaghas lamok. Okay na siya. Okay lang. Kung gutomon mo, na may suso skilid. Pwede na mo suso. Doon na pituhay sa inyong higdaan. Okay na siya. Ay, katawa ka tingnan na yun. Nindot kayo mag-advise. Nindot kayo. Para sa mga low budget ba? Overnight na lang 10 pesos. Overnight na? Overnight na 10 pesos. Nya kung mga short time, pwede na 3 pesos, 5 pesos. Nindot kayo? Pero oray ipasod. Kung imo ipasampak, bayad yung karang 500. Dako na. Na siya. Ako mga estudyante diya. Ana na siya. Kung nagbaon kag 25 pesos,
Dako na kina. Kuha na nag-gis. Oh, kuha din. Sobra pa na kay sobra 15. Kaya 15 tira. Parte gugot mon ka kay nagtini mong sakyo des kilid. Na may daghang suso ani ni kadri sa akong kilid. Oh, kilid. Okay. Oh, package na dia. Lapad kay no. Oh, kuha na siya kanang 10 pesos package na siya, libre na siya kaon. Meal. Oh, kita na meal. Oh, ini kung hawon sa ka, wa may problema kay maabtan magdagat. Ano daw kaya? Anli ato. Kambo lang po kanya. Kambo ra kanya. Okay kayo. Daghang kay salamat Tate Pisot ha. Kaya wato na ko. Sige sige. Salamat kayo. Salamat kayo. So nindot kayo no ang advice ni Tatay Pisot nga maingon na to ba nga makuhaan jud ideya sa uban kadtong mga low budget. Naisuso, naituway, unya mutaob, agto ra bug kainom. Balik sa di ko, balik sa di ko kanang na nakalimot ko gud nalimot ko dai na pa di ko ipapapas. Sige sige mas Oh, nindot nya. day. Pwede sa ta pautang. Panaana mo pautang day. Pwede ta Sus pautang. grabe, makahigayon na gyud tong way mga income. Pero doon ay pero. o nga naman pod. Oh, doon ta pautang. Ini humag-ana, bayad ka automatic. Utang kay gyud ba automatic? Oh, kay kung dili mo bayad, nara ba koy daghang makasagha limangoy papaako ninyo siwit. Basta So kinahanglan gyud mo mubayad no. Kay daghan kay siya binuhi diri ni mga kaigsunan. Kay kanang itlog ni mapaut gyud ang nga resulta na. So daghang salamat mga kaili. Mayong adlaw pagbalik. Ato na po ko